Efren Salas Tagalio, tanang witness nila diha, Trillanes may nagpakana na. Unya, ipatawag pag yun, isabina pag yun. What do you think? Grabe na yun, kalos-los mga igala ng Committee on Justice ba? Grabe na yun. Bullseye! Bullseye! Nan, alas 8:06 na, mga igsoon. Ato rin paminawon, bay, paminawa na ko ninyo ni, sa mga naminaw sa radyo. Paminawan ninyo ni, kamong nagatanaw sa YouTube, tanawan ninyo ni mga igala. Pakusgi ng inyong mga volume niya. Volume up, kay, wala naman din ko yung Santon Gold Coffee Mix di ay. Nahurot na nila kung ininom mga igala. Sige lang, mutimpla taod-taod. No? Ann de la Torre, maing buntag. Paminawan ninyo ni. Sige Gab, paliw ko Gab. XFM Katropa! Oh. Ang GC po namin private, mga officers lang po. But this is not part of the pictures attached to your supplemental affidavit, the video. I'm not sure, Madam Chair. Hindi po yung Would you like to submit that? Okay. ang Kaniya? GC po Kani? namin private, mga officers lang po. Kani. But this is not part of the pictures attached to your supplemental affidavit, the video. I'm not sure, Madam Chair. Hindi po yung Would you like to Kala. Okay na Gab. that? XFM Katropa! Gipangutan na siya may gala ni Madam Chair. Nga, kini nga video, kini nga kuan, apil ba na yun sa mani? Sa mani, apil sa attachment. Kung sa ingon niya, di po ako sure, Madam Chair. Di po ako yung taman ra po diha. O sa'y pasabot, ani bay? Imong affidavit, laing tao ga prepare. Laing tao ga butang og attachment. Ana ni siya Madriaga. So diri pa lang mga igsoon, sige, kumbinsihan mi ninyo be nga nagsulti nagtinuod si Madriaga. Kung diri pa lang pag akong affidavit mga igsoon, muingon jud ko nimo 100% ba I know that. Di gyud pwede nga adulterated ang akong affidavit. Siyempre, mga igala, ang kining afiat kung tawagon nila kini si Madriaga. Nya gipangutana man nila ang notary public, gipaanha man gid nila no. Kay para lagi kuno pantay, di lang gipangutana ang notary public. Ang notary public has nothing to do with the authenticity of your affidavit. Nay, mga abogado karon. Kay bawo man mo nga uban gani in taon dia. Ang uban gani mamirma ng inyong affidavit, inyo na gani mga sekretary dia. Ha? Diba? Maayo pa mo na anay star ingos Donix. Don, ay kabalaka don, kay kining star nga mo nadawat, ibayad na mo ni sa mong utang nga bugas. May utang nga black rice da sa ibo. Waon man to nila, nakalakaw ba ang patrol Gab? Wala. Nakatuyok ra? Napay nabilin man to? Pero tama na to sa unahan. Nara? Na to, pang emergency cases na lang na. Ang katulang bugas, ipakuha sa ila. Ipamotor na lang kung pwede. Nakakang sa tindahan ni Donix. Asa na gani ko ato doon, tanawa doon, nawa, kusbugas doon. Di ba mga igala, ang uban karon nga mga, dili mas magdaot niya, but uban nga mga lawyer karon tapulan eh. Or, sorry ha? Or, tungod lang sa, ang rason magod nila ana, tungod sa kadaghan buhaton. No? Magpanotaryo ka karon abi nimo, sayo na kaayo. Magpa-affidavit of loss ka, o sa mga affidavit na bagay igsoon. Dili naman mga igala ang, kuan? No, dili na ang, unsa ni, ang law office mga igala mo i-mag-prepare. No? Ang affidavit karon mga igsoon, mga katropa, ikaw nga affiant, ikaw na magbitbit sa imong affidavit dito. No? Ang uban na may gala di na lang basahon. Diretso na patakan, pirmahan. So regarding the authenticity mga igala and ang isa bangod nga tanawon sa affidavit, was it done, no? Nya walay gatsulsul, walay gakarga nimo, or was it done freely? Paano man ang pangutana? Sure ba ka gagihimo ikini ibog sinumpaan gud na? Sinumpaang salaysay. Sure ba ka nga kaning imuhang affidavit wa joy gakuan nimo, walay ga-impluwensya nimo, walay gasugo nimo? Siyempre pag magpakuan ka, imo nang panotaryo, may wa. Excuse me. May manang
notary public ug mogamit pag lie detector test in order to ay tawag ni ani identify or distinguish kung namakak ba o wala ang iyang ginotaryuhan. Oh. Udi na. Pirma na diretso. Siyempre, pagpatawag nila may gala sa katong notary public, gisure ba nimo ni? Pangutan naman o, gisure ba nimo nga ang affiant nag-execute sa iyang undertaking, so kining iyang affidavit nga freely, wala lag-influensya niya? Yes, Your Honor. Yes, Mr. Madam Chair. Ano yun? Tubag kay, malay ba na ito, pag so dito, may gala si Madriaga rin gadadaan ang iyang kwan. Naturalmente, o kasi kasugo, ana, naman mo na pagka-bright gamay, mayon di ko pakita ka nagkuyog ta dito. Di ko ba, kung nagkuyog-kuyog, dilima ana, hanggaw siya. Ay, ganun kakuyog-kuyog siya, unya karon naa siya karon mga igala diya sa Committee on Justice. Siyempre, muldudag yung tao, politika gud ni. Muldudag yung tao, moingon, uy, na magkadiha. Dapat wala ka diha. So, aron may gala nga way problema, no? Aron way problema magigsoon, kuan kining siya mismo. Siya rang usa mga igalang mo adto. Siya rang usa mga igalang tawag ani mo magpanotaryo mga kaigsuunan. Wa siya kabalo kung kasi nagprepare ana. Di ba siya sigurado kung siya attachment? So unsa gid ay mga igala ni Madriaga? Kung sa iya pa lang mismo, imo gud ang affidavit bay dapat kay bawo ka. Imuha ng affidavit niya. Di ka sure kung si attachment ana. Nya na pa gyud kay pakapin istorya nga. Hindi po ako sigurado, hindi po ako yung balikon na gud nato gab. Di magyud ni AI bay. Balikon na to, gikan magyud ni may gala sa hearing. Paliog na ko be. XFM Katropa. Gidaw. Ang GC po namin private, mga officers lang po. But this is not part of the pictures attached to your supplemental affidavit, the video. I'm not sure, Madam Chair. Hindi po ako yung Would you like to submit that? ang GC po namin private, mga officers lang po. But this is not part of the pictures attached to your supplemental affidavit, the video. I'm not sure, Madam Chair. Hindi po ako yung Would you like to Okay. submit? Bullseye. Bullseye. Di ba sa kada palang daan niya punto mga igala, grabe man nilang pagpangilad sa tao eh. Grabe naman giluko naman ninyo kaayo mga Pilipino, mga kaigsuunan. Makaingon lagi ko, kung mangtas mga igala si Madriaga, mas mangtas mga igala nga matang sa pagkatao o Pilipino ang nagpaluyo mga igala ni Madriaga. Because maybe Madriaga is matakaybaw mga igala, compelled only by the situation. O niya, syempre, kisa may mudili, may galag. Total, naapa ba'y mawala ni Madriaga? Wa na. Gab, naapa'y mawa ni Madriaga? Wala. Wala eh. Preso man na siya. Wala pa ba'y mawa niya mga igsoon? Mapreso ba siya for saying that? O for fabricating lies mga higala? Usa pa ba iyang mahadlukan priso? He is already in prison. Impierno? Di naman ng impierno. Nagpuyo na siya dito. Sa paghadlok ana may galag priso nga na priso naman na daan. So unsa pa ba iyang kadlukan? Actually granting without conceding may galag, if it is really na itawag kapaluyo niya, he will gain rather than loses anything. Ngayon naman, muto mo nga ni may gala, way bayad. Ay, tanin yung istoryahe, may gala. He will gain a lot rather than loses anything. Wala yung mawa niya, bay? O sa pa ba yung mawa niya, may gala, nga naan naman siya sa priso? Muna yung isa, may gala, nga butang, nga magkapangutan na yun ta on the credibility of the person. If somebody who is free, may gala, free di ay, natanong ko na ito na itong pronunciation. If somebody who is who was all the liberty, mga igala, maglakaw-lakaw, and then, all of a sudden, may igala mo tingog, diyak ako, blah, blah, blah. Kana may igala mo rin makaingon ta nga,
ang imong peace of mind, ang imong security, everything mga igala nga nakapalino sa imong palibot, imo nang isugba in exchange of this. No? Kana siguro makaingon ta, pero madriaga. Unsa may iyang mawa, unsa may mawa niya may gala na aba? Peace of mind. I don't know if naaba siya na. Pataybaw. No? Security. Walay mawa niya may gala kay nana siya security daan. Peke ng taga BGMP mga igala nga daw ginapayungan para siya bulletproof may gala basta mulakaw. Di ba? So may mawa ni Madriaga. Sa gikaingon ko na mga igala, he will gain a lot rather than loses anything mga igala on this. Pag if found out mga igala nga totally fabricated ang tanan, kay madebunk sa mga tao mga igala nga gimension. For example, one example mga igala is the picture or the painting of the Gaisano, no? Or the ears of the Gaisano mga igala. Nga giangko niya. And here comes the original or the owner of the painting mga igala nagingon, uy ako mana. So, pwede siya madebunk ana mga igsoon. And here other people may gala mali yung sinasabi niya. And totally may gala makaingon ta nga mali man tong himo day may gala ni ko niya. Under oath siya. So makontempt siya may gala. O sa may iyang kadlukan niya priso naman siyang daan. Pero ang bayad magaigsoon wa na safety na. Safety na ang bayad. And then establishment na may gala moingon ra man na dayon. Ang isa mga igala nga kuan ani sa tawag ani bargain ani ayaw yung sulti. Amora gyud na magkadiun sa gyud. Dili ta kaila, wa ta nagmeeting, why nahitabo nga panagila. So sigurado ko in the next administration, you Representative De Lima, makita na gyud bug nimo nga mamahimo na bug kang resource person, madam. I already nakikita ko na sa aking bulang kristal yan eh. Ngano man, you two admitted that si Madriaga ni nagletter nimo. So, in one way or another, mga igala, bisag asa na to tanahon, murag naa mo somewhat connection o kaila mo kay because of this correspondence nga nahitabo tali ninyo. Di ba? So, in the future, because we cannot establish may gala kang Trillanes ana or whoever that abante o kinsa ba diya. No, or the makabayan. Wala pa mga establish siya may gala. But there are people may gala nga pwedeng kumbaga will open the Pandora's box and mapahuta na. Hoy, sa mangyod. Kana may gala itong hataga pagdagat kay alas 8:19 naman. Pag inhawaa sa kunin yung kadyot, mga katropa, and then taod-taod ba ato ning isgutan kayo kani ba? Kani ang gusto na kong isgutan sa inyo ha mga igsoon. Si Madriaga ba special kung paminaon nimo ba ang iya mga igalang narrative. Grabe ang narrative niya mga kaigsuunan. He was allowed by the Congress to say everything without even checking may gala if it was really true. Without even pag-una-una may gala kung tama ba na unsa ba mga gala. Pasagdan na siya say everything you want insulti lang dia based on your what so called affidavit. Bullseye! Bullseye! So imo paminahon nito may gala grabe ka special niya, no? Grabe. Kulang na lang ya tig kuan siya sa tawag ani tig hilot siya ni Digong. Mga katropa, si Madriaga sumala sa atong nadungog. No, kay banta kailana niya, no? Sumala lang sa atong nadungog sa iya mismong affidavit. No? Dihat na magbase. Na kung imo may galang hinuklugan ang iyang affidavit mga katropa, si Madriaga espesyal siya sa mga Duterte. Munay message by advisor ni Digong. Buat kahibaw kung unsang orasa, kadlawon ba? Advisor sa gabi bagman mga igala pagkaadlaw, tighawid mga igalag flag ni Inday, dami bank deposit holder sa udto tingali, civilian operation officer, no, sa hapon, unya pwede po nga assassin, unya kudita plotter kay di ba ngayon siya nga gisugo sila
Sa iyang katong iyahang sulat ba, katong iyahang naka-yellow paper, gisugo sila nga kuan og kudita kay para mapalagpot si Bongbong. Unya kidnapper pud siya. Kay napriso man siya may gala tungod ana. Unya napagyoy plus ana ha. Naapa na siya mga Zoom meeting. Grabe ka busy niya. Naapa na siya mga Zoom meeting. Naapa na siya magaygalay. Nagtudlo pa na siya. Grabe mga kaigsunan kung imong tan-aon ang trabaho magayagala ni Madriaga makaingon ka matulog pa ka ning tawhana ni. Og kini magayagalang iyang trabaho no sumala magayagala sa iyang gipanulti. Mura siya kuan kayo. Extra special siya magahigala sa mga Duterte. Based sa iyang affidavit, kung imo magahigala ang daisikon ang iyang affidavit, mga igsoon mo to, ako ingon. Kung imo nga daisikon magahigala iyang affidavit, mao na siya magahigala, advisor siya ni Digong, no, tighawid siya flag ni Sara, kuan siya, bank dummy holder siya magahigala, tig open og bank account, o niya, kuan pa gyud siya, civilian kining security officer magahigala ni, I don't know kung ni Sara ba o ni Digong, no? O niya, assassin pa gyud siya, kay, may mga kuan lagi, o katong plano daw nga kudita, o kuan po siya kanang, kudita platter po siya magahigala, o niya, syempre, kuan po siya kanang, siya po ang manluluwas magahigala ni Manscarpio. Kay kato may gala ko noong magnetic lifter. So, you see, makita ni mo may gala unsa siya ka-espesyal. Pero kung ingano siya ka-espesyal baga higala, nga naman, nga ang kalyado raman ni Digong mo ay nagpapriso niya. Si Harry Roque. And kung ingana siya ka-espesyal, nga kulang na lang mga higala, tig-ilo siya ni Digong. And ang ilang mga higalang pasangil kan Digong is mamamatay tao. And Madriaga knows a lot. Agikan sa amahan, nga to sa anak may gala, nginong buhi pa man siya. Nganong buhi pa man siya maghigala kung mauman galing na ingana ka espesyal magakaigsuuna ng iyang papel di hapon. Muna mapapaisip ka talaga. Mapapaisip. Ang atong pangutanon siguro si Senador Bongo. Because Senador Bongo is known to be personal aid mga higala, and sa mayor palang daan si Digong sunod-sunod nanay kuan naana mga higalay Bongo. Hantod nga presidente, hantod na senador, hantod na si Digong tuan na lang sa dahig. No? So mangutan na siguro takin sa may mas close ninyo ni Digong, si Bongo o si Ramil? Mas kuyaw si Ramil ba eh? Ngano man, si Bongo o si Sara di ba na may gala kaayo magkakuan? Tinuod ba na mga katropa? Pero si Ramil, from the father to the daughter, may gala. Daghang limang kaanaga, dami account holder ka? Ang dami-dami mong nalalaman? Nabuhi ka pa. So pwede na to ma-falsify. Katong ila may galang pasangil o aligasyon nila may gala kang Digong berdugo. Nganong buhi pa man lagi ni. Kung tinuod pa nga mo ni nasayod sa tanan may galang ug maoy ikadaot. No? Mo ikadaot may galas karira sa anak. Do you think may gala og tinuod na ilang gipanulti nga si Digong killer? Do you think buhio ni si Madriaga? Diha mga kaigsunan, makaingon ta, you overly portrayed the function and characteristic of whoever prepared the script. Nasubrahan po. Wala man kita may gala na minor raman to sa istorya ko. Gipaminaw gid ako yang istorya hantod ni uli siya may gala gibalik siya sa BGMP pagkahapon. Gikan sa iyang paglingkod hantod may gala nga hilak-hilak hantod na hapon ako yung ipaminaw didto gid ako na hinuklugan nga kuyaw day siya. Inga na siya kasuod mga kaigsunan sa mga Duterte. Then again mga igala tanan mga illegal kung naaman
nasayod siya, nganong buhi man lagi siya. Bullseye. Bullseye. O na akong pangutanang madriyaga mga kaigsuunan. So kung kinsa may nagprepara anang iyang gibasa, murag nasubraan. Kay sa trabaho ngayong gipakita kang madriyaga murag wa nay tulog-tulog ni. Ha? Tighawid og flag gani.